Unsa man gina ang langit ug ang impierno? Mga igsoon, lain nga doktrina sa atong simbahan nga angay natong patinaw sa atong kaigsuonan o atong patidlomon sa atong kinabuhi, mao kining doktrina nga dunay kinabuhi human ining kinabuhia. Nya ang kinabuhi human dinhi way katapusan. Pero kining way katapusan nga kinabuhi, mga igsoon, duha ni siya ka klase. Naay kinabuhi nga kalipay nga way katapusan ug naa say gitawag og kasakit nga way katapusan. Ang kalipay nga way katapusan ato nang gitawag og heaven or langit. Ang kasakit nga way katapusan mao na ang impyerno. Sa akong mga misa kanunay kong muhimog pangutana. Asa man mo gusto, labi na ka na magmisa kog minatay, moingon na ko mga igsoon, asa man mo gusto, adto ba mo sa langit o adto ba mo sa impyerno? Wa pa jud koy nadunggan nga tubag nga moingon adto mis impyerno pader. Hasta ning gapaambit ninyo karon, di sa jud ko gustong maimpyerno. Pero ang pangutana, ganahan batang musubay sa daan padong sa langit o ganahan batang musubay sa daan padong sa impyerno? Na sa dili pa ng dana, akong ipaambit ninyo unsa maning tuas langit. Ang tuas sa langit mao kadtong mga tao nga wa nay sala. Limpyo na sila. Ang sala o ang silot sa sala limpyo na. Kinsa may tuas impyerno? Ang mga tao nga namatay nga nagdaog sala. Ang sala o ang silot sa sala gidaan nila pagkamatay. Nakaroon unsa may makapapas sa atong sala. Way lain ang grasya sa Ginoo diha sa atong sakramento, sama sa sakramento sa bunyag, sakramento sa kumpisal, sakramento sa paghilog, o sakramento sa Eucharistia, o uban pang mga sakramento. Mao ni siya ang makapapas sa atong sala. So kung ikaw karon nagpuyo-puyo, naa kay sala. Kung mamatay ka nga nagpuyo-puyo, kay bao nakag-asa ka padong. Apan kung magpakasal ka, ang resulta mapapas imong sala. Unya kung mamatay ka, human nakagkasal, posible na kay kantuan na kapadong sa langit. So sayon ra sabton mga igsoon, o sayon ra nato tan-awon, kanus ata nga mahimong qualified sa langit, kanus asad ta nga qualified sa impyerno. Ang pangutana day karon, sayon ba sundon ang kinabuhi or ang dalan padong sa langit? Sayon o lisod? Kasagaran sa akong pangutana niini, ang tubag yod, lisod fader, porting lisura. Pero kung ako inyong pangutanon, o ang atong pangutanon sila si San Agustin, sila si San Roque, Saint Teresa of the Child Jesus, Pedro Calungsod, sila si Lorenzo Ruiz, o ang ubang mga martyrs, moingon gid sila, ang kinasayunan nga daan nga subayon, ang daan padong sa langit. Ang kinasayunan nga kinabuhing puy-an, ang kinabuhi nga way sala. Giilad rata siyawa mga igsoon, nga lisod ang pagmintin nga wa tay sala. Ang tinuod, mas lisod kung naa kay sala. Tagaan ta mog sampol. Ikaw inahan, imong anak siaw kayo. Hay may lisod, badlongon o kuyugan. Mas lisod ang pagbadlong kay makonsumisyon ka, masayon kung imong kuyugan. Pasabot, kung ang imong anak magsigdagan-dagan, haladagan kuyog niya. Di ginalisod. Pero imo siyang pugnan, mura kag ni pugong og baha, nga imong gisugat, maanod ka. Kuyugi siyag dagan, niya iniguman imong dagan, ingnon nimo siya, ayog dagan des karsada day, arita managan diri sa atong tugkaran, kay maligsan ta diha. Klaro kayo, ang imong anak, safety kayo. Unyaro ko ng imong bana na ngabit, hay may sayon. Ang pagpakigbuwag niya, o pagdumot niya, o ang paghigugma, o pagpasaylo niya. So mga igsoon, ang langit, kung ato nang sugdan pagpuyo dinis kalibutan, ang atong kinabuhi, malipayon, malinaon, o gaan ang atong kasing-kasing. Doon na bitato'y gisulti si Kristo mga igsoon nga nag-ingon siya, "Come to me all of you who are heavily laden, and I will give you rest." Pasabot ana ni Kristo, sunda ang akong matang sa kinabuhi,
nga gipuy-an dinis kalibutan ug makapahulay gyud mo. Nakaron, pangutan-nay mong kaugalingon, asa man ko gusto, langit o impyerno? Kamatuoran kini nga angay natong dawaton. Kung mudawat ta sa langit, magpuyo dayon ta sa malipayon nga kinabuhi, kaya nga atong paningkamutan mao naman lang ang paghunong sa sala. Apan kung mupuyo ta sa impyerno, kapoy ug bugat ang kinabuhi, kaya ang atong sala mulumos sa atong energy, mulumos og mupatay sa atong maayong kaugmaon. So mga igsuon, atong isangyaw ang unsaon pag-adto sa langit. Sinunod ang kinabuhi sa mga santos, sinunod ang kinabuhi ni Jesus, ni Maria ug ni San Jose. Mayong buntag mga kaigsuunan, ako di ay si Brother John Lito from the Love of God community. Ani ako karon aron mo paambit sa akong mga nasabtan na hibaw-an ug ang akong mga pamalandong tungod ni may tungod ni ining atong topic karon nga mao ang kinabuhing dayon. Kinabuhi nga walay katapusan human sa atong kinabuhi dinhi sa yuta. Ug adunay duha ka mga kinabuhi nga atong mahayaguman paghuman sa atong kinabuhi dinhi sa yuta. Mao kini ang atong kinabuhi dito sa kasakit nga gitawag atong impyerno, ug ang atong kinabuhi nga way katapusan kauban ng atong Ginoo mao kana atong gitawag og langit. Unya mukot ko sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ingon siya diha sa 1 Korinto 15:42. Ingon niini ang mahitabo sa panahon nga banhawon na ang mga patay. Ang lawas nga ilubong madunot, apan sa pagbanhaw na niini dili na kini madunot. Nindot kayo pamalandungan ug nindot kayo ang mensahe ni San Pablo. Dili lamang kini para sa mga taga-Korinto ug kini para usab kanatong tanan nga nagtuo, nagsunod sa mga sugo ug mando ni Kristo. Kini din atong kinabuhi dinhi ning kalibutan mga kaigsuonan. Usa kini ka paglawig, or our life on earth is a journey, no? We are sojourners, meaning we are travelers. Unya ang ato ang padulngan mao kadtong duha ka mga lugar. Kining lugar sa langit, kinabuhing walay katapusan. Kini usab adunay partner, no? Adunay contrasts, and that is hell, ang impyerno. Nga wala kinabuhi usab nga walay katapusan, pero walay kalipay, puro kasakit. Nining kalibutan ng mga kaigsuonan, adunay daghang mga pagsulay nga atong nahiaguman. Ako isip po sa katawo nagsunod sa Ginoo, sa atong Ginoong Hesukristo, daghang mga pagsulay, mga kasakit nga akong nahiaguman, nga akong agian. O kadtong mga pagsulay usahay makaingon ko nga sus, wan na lang baday kalipay, puro na lang baday kasakit. Mura man tanig na sa impyerno. Kanang moingon tang murtag na sa impyerno, makaingon ko nga kana wala na katunga sa kasakit nga atong hiaguman kung kita aduna atuan na gayud sa tinuod nga impyerno. Kung kana man lang gani makasakit nga atong naagian karon, makaingon ta nga murag impyerno, unsa na lang kaha ang impyerno gyud. Simba kog maadto ta ba, no? Muna nga sa diri pa kita karon ni kalibutan na maningkamot gayud kita nga dili kita maabot na ng lugara. Kaya ato abi ginang option, ato ginang pilion, asa man jud ay ko, impyerno or langit. Now, ug moingon ko nga ganahan kong maabot kog langit, sa naingon pa ni Father Ubod sa iyang mga homily, mga pamalandong, labi na gid ko magmisa siya sa mga patay o kining mga namamatay ba.
Ingon siya nga, mangutana gina siya nga, papilion ka ba asa ka langit or impyerno? Unya, ingon siya nga, wala pag siya kadungog, nga naay nipili, nga matugog impyerno, Father. Tanan niya nadunggan, ganahan yung langit. No? Ug makatingog pa lang ang patay nga iyang gimisahan, of course, moingon gyud nga, langit ko dre, di ko impyerno. Yes, that is the reality. No? We all want to be in heaven. I definitely want to be in heaven. So unsaon man ako pag-abot sa langit ug akong kinabuhi dili tukma sukwahi sa pagbuot sa Ginoo. So nakapamalandong ako base sa akong nabasa sa sulat ni San Pablo nga kung atuan na kita sa langit, ang atong lawas madunot, pero kung mabuhi na kini uban ang Ginoo, dili na kini madunot. It's a glorified body. Aduna ko nakatunan sa dito ko sa Jamaica kay ako usa man ka misyonaryo sulod sa siyam ka tuig dito ko sa Jamaica, West Indies. Unya nakakaton ko sa mga klase namo sa moang founder nga si Reverend Father Richard Hulong, usa ka Chinese nga pari, Jamaican, born in Jamaica. Ingon siya once during our 40 days retreat, ingon siya nga ang atong kinabuhi mubase ni siya sa upat ka butang nga mauray mao ato ang mahiaguman moabot ang panahon. So the four last things, ingon siya. And the four last things are the following. Una, death. Ikaduha, judgment. Katulo, heaven. Ug ang ikaapat, hell. So asa man ini kining duha kad the first two kaning death, no one escapes that. Every single one of us will have to go through death. Mamatay ta. Unya, no one escapes judgment sad. Pagkahuman sa tong kinabuhi dining kalibutan na mamatay ta, ilubong ta. Pagkamatay nato, sugaton dayon ta sa bagong kinabuhi. No? Unya, sa dili pa nato na mahiaguman na ay kanang judgment, husgahan ta. Ug ang husga nato ang Ginoo. Moingon na siya, kumusta naman ka dito, Brother John? Or ug kinsa man ka, no? Unya pag human na yung pangumusta diha na dayon ta mahibaw asa ta paingon, no? Ang ato ang padulngan langit ba or impyerno ba is only determined by our life. Sa dinhi patan ning kalibutan amo na nga ang atong kinabuhi ning kalibutan is a preparation. It is mere preparation for what is coming next. Kay kini man kung kinabuhi nato sa kalibutan, dili ni mao ang kinabuhi nga meant for us. We are simply sojourners or travelers in this world. So, moagi ra kita ning kalibutan. Ang kinabuhi nga dapat natong puy-an, nga dapat natong mahiaguman, mao ang kinabuhi after this life, after this earthly life. So mao nga ang muhusga nato ang atong mga binuhatan, no? Ang paghusga sa Ginoo mubase sa mga binuhatan. Ug nindot kag binuhatan, of course, asa man ta? Automatic langit. Ug bati tag binuhatan, dili na ta mangutana ug asa ta? Kay bawo ta, impyerno jud ta. So nga nakaingon ko sa kagalingon nga Lord, samtang buhi pa ako ning kalibutana, sa samtang pwede pa ko mubuhat og maayo, tabangi ko sa imong mga grasya to do good, to be good, and to be a good person to others. Kay dili na ko maghuwat nga moabot pa o nga mamatay o nga himatyo nako adto nako mangayo og kapasayloan sa akong mga sala, adto nako mangayo og mubuhat og maayo nga dili na mo kabuhat og maayo, di ba? Sumo nga samtang makabuhat pa kita og mga maayo, buhaton na nato kini, dili na nato dugay-dugayon, karon nato kinahanglang buhaton. Kay kun himaladyo na ta, nanata sa tuang kanang duula lang ta sa gate of death.
There is no way we can turn back. Lisod na, no? Lisod na kaayo ibalik pa ang mga panahon, ang mga chances where we should have done something good or where we can actually do good. So, kanus ama din ang panahon natong buhaton ang kinabuhi nga maayo nga mupuyo sa matarong kauban ng atong Ginoo. Kundili diri tanan natong mahiaguman sa sunod nga kinabuhi after our earthly death starts now, no? Ug moingon ta nga sa man kinabuhi puro man kasakit, puro man pagsulay, wala man koy kalipay, mura man impyerno. Mao po na ang langit. Kung magkinabuhi ta matarong diya kauban ang grasya sa Ginoo, makaingon po ta kanindot sa kinabuhi murag langit, no? Murag langit. So na yung mga patilaw ba? Kung makasakit nga itong makonsider impyerno, patilaw ra gyud na siya kasakit nga itong mahiaguman kung mahuman na ta nining kinabuhian. Kung moabot na ta sa kinabuhing dayon. Ang atong kinabuhing dayon either langit or impyerno. Now, kung mamutan na ta, kung pamutan na ta itong mga kaugalingon mga kaigsuunan, kung mamatay ta karon gyud. Asa ka ta paingon? Unsa kay dangatan sa atong mga kalag? What would have happened to our souls? Nindot kaayo. Nindot kaayo pamalandungan. Ako mga kaigsuunan, daghan kay kog kahuyangan. Walay maka-escape sa mga kahuyangan kay kita tao lamang. Ug makaingon ko sa tanan ako mga nabuhat ng mga bati. Sa tanang mga nabuhat nako nga walay ayo. Sure jud ko nga mamatay ko karon. Sungayan jud ang musugat nako. Mao nga kana nga mga pananglit ako nang gina-consider every now and then. No? Kanang sa matag karon og unya ba? Ako ginagkon sus ug mamatay ko karon gayon na wa man gyud koy chance. Muna nga ma-remind nako akong kaugalingon nga dili day ko dapat mamalikas, dili ko dapat mangawat, dili ko dapat ngabusar og mga tao ug uban pang mga binuhatang daotan nga kinahanglan day ko magampo, kinahanglan day ko mga liupo, kinahanglan day ko magbuhat og maayo nga sa akong isikataw, kinahanglan day kong mahigugma sa akong isikataw, sama nga ako nahigugma sa akong kaugalingon, mao nay sugo sa atong Ginoo, mao nay usa sa mga dalan padulong kaniya nga kinahanglan day kong mahiduol kaniya. Unya, magsigi ko paduol sa Ginoo, magsigi ko suod sa simbahan, magsigi ko og ampo luhod. Unya wala ko mahiduol sa akong igsuon sa akong silingan. Posible ba di ay nga maduol ko sa Ginoo? Dili. Kay niingon siya sa ebanghelyo sinulat ni San Juan nga if you claim to love me whom you do not see, and you cannot even love your brother whom you can see, you're a liar. Ngunay giingon sa Ginoo. Jesus himself said that. Nga kung moingon ko nga nahigugma ko sa Ginoo niya, dili gani na ko mahigugma nga akong silingan, bakakon ko. Kaya nga naman, ang Ginoo nagpuyo sa tagsa-tagsa kanato. Dili na ta kinahanglan nga makita tag vision nga na ang Ginoo ni kunsat gikan sa langit nga nagkayo-kayo ang yang kanang may nanang vision ba dili na. Kaya nga naman ang Ginoo ug kahibaw lang gyud ta nga mutan-aw na nikamot na makita siya sa atong isikataw naa siya. Ana siya. Kay ingon ba siya? Our body is the temple of the Holy Spirit. Therefore, each and every one of us, there is God within us. Na ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ato lang gid siyang himamaton. Once nga ato nagay mahimamat ang Ginoo sa atong kaugalingon, ato nang mahimamat siya sa atong silingan, sa atong mga kaigsuunan. Unya, kung makita na gay nato ang Ginoo sa atong mga kaigsuunan, dili na gyud ta makaunahuna sa pagbuhat og bati
batok nila. Dili na yun kita makahuna-huna sa pagbuhat og mga malaway. Kaya nga itong makita ang Ginoo man. O kini mga kaigsuunan, mao ang atong kinahanglang paningkamutan o puy-an. Aron nga atong padulngan sa umaubot nga panahon, dili impyerno, kundi dili langit. Ug sayod ko, mga kaigsuunan, nga kitang tanan nangandoy nga moabot niya ng lugara. Sa naingon pa ni Father Obod sa iyang mga humilya, nga wala pa gid siya makadungog og tawo nga nangandoy nga moadtog impyerno. Tanan gyud moingon nga ganahan gyud kong malangit. Og tinuod kitang tanan ganahan yung malangit. So asa man ta paingon? Dinhi ning kinabuhi kung dili maning kamot nga malangit. So ato nang hinay-hinayon sa pag kanang correct ang atong mga tagsa-tagsa kakaugalingon. Let's remind ourselves every day to read the Bible. Read the daily readings, the gospel. Unya pag humanana, ato dayong ibutang. Ato dayong puy-an ang atong mga nabasa o nasabtan, atong mga napamalandungan sa ebanghelyo. Unya pag humana to puyo ana, sure na jud ta nga mamungag yun na, no? Kung atong puy-an ang mga pagbasa, mga readings sa kada adlaw, sure jud ko nga magbunga jud maayo. And we will cultivate virtues, mga maayong binuhatan. Unya, we will be a living witness to the gospel. Mamahimo ta nga buhing saksi sa kinabuhi sa Ginoo sinulat sa ebanghelyo. O mga kaigsuunan, ako nagpasalamat sa Ginoo nga gitagaag tsansa nga mohatag sa akong testimony karong higayuna. This is part of our preparation for the 2021 500-year celebration of Christianity diri sa Cebu, Pilipinas. Unya, we being the hosting region diri sa Cebu, we are blessed to have this preparation. So maningkamot kita, mga kaigsuunan, maningkamot kita sa pagpuyo diha sa pagkabalaan mo na ang encyclical ni Pope Francis, no? Alang natong tanan, the call to holiness. No, the call to holiness. So we are called to be holy in every little way we can, no? Diha sa atong pamilya, sa tagsa-tagsa natong kabanay, atong paningkamutan nga kita magpuyo nga balaan, atong paningkamutan nga makita sa atong mga kaigsuunan ang imahin sa atong Ginoo, ang iyang kaayo, ang iyang gugma, ang iyang grasya, ang iyang presensya sa kanunay. So mga kaigsuunan, let us be the salt and the light of this world. We are called to be holy just as our Heavenly Father is holy. So let us pattern our lives in the very life of our very own Savior Jesus Christ, who did not hesitate to come down and live among us as man and show us the way to get to heaven, not to hell. So congratulations itong tanan kung kita nakabuhat ni ining mga mayong binuhatan, kay sure ko nga limpyo itong konsensya nga nagsunod sa Ginoo. Busa mga kaigsuunan, padayon ta sa atong misyon, sa atong journey nining kalibutan. And we don't want to waste our effort exerting it for the kingdom of God. Unya, pag-abot sa panahon, dili dita kasulod tungod kay nagpakaaron ingnon ra dayta nga maayo. Kanang bitong magbuhat tag maayo tungod kay naay nagtan-aw, that is not valid in the eyes of the Lord. What is valid in His eyes is when goodness that is come from deep within our hearts, no? Kaming sa kinauyukan sa tong kasing-kasing nga atong gibuhat ang mga maayong butang ug ang pagkamaayo ug ang pagkabalaan tungod kay kita nahigugma, dili tungod kay adunay nagtan-aw. With that, I leave you, my dear brothers and sisters. To God be the glory, and may He continue to bless us and shower us with His
graces and blessing, and that He may be with us all the way through our journey in this world. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Daghang salamat, ug mayong buntag kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, naa nata sa ikakatlo ag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Usa na lang ka Domingo ang kuwang aron matapos na ang atong tuig liturhiko, nya mosulod na sad ang panahon sa Adbyento, ang unang panahon na sad sa pagsugod sa bagong tuig sa simbahan. Atong pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat sulod ni ining tibok tuig 2020. Unya ato sang hangyoon ang Ginoo nga mahunong naunta ning pandemic nga COVID-19. Iampo nato ang ato mga kaigsuonan sad nga nabiktima ni adtong bagyo nga nabahaan o natumpagan dito sa dapit sa ato sa Luzon, Bicol. Ato sang pasalamatan ang Ginoo ug iampo nato ang ato mga benefactors, mga donors ug mga workers dinhi sa atong simbahan nga mitrabaho sa atong mga proyekto. Ato rong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among way kinutubang kalipay, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa panultihon. Ang buotang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana ug magmauswagon gayud ang iyang bana. Dili siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Kugihan siya nga muhabol sa dilana ug sa lino. Siya ray magkalinya sa hilo nga iyang gamiton paghabol. Mahinatagon siya sa mga kabos. Ang kaanyag sa babay, malimbungon ug dili mulungtad, apan dalaygon ang babayeng nagpasidungog sa Ginoo. Dayga siya sa tanan niyang gibuhat, angay siyang tahuron sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay nagakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga naa sa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom sa mga ulibo. Libot sa imong talad. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ania ingno niini pagpanalangin ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Siyon. Makakita untay ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon,
wala na'y kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo kung kanusa mahitabo kining mga butanga, kay kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabii. Inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan ug walay kabilinggan. Sa kalit moabot kanila ang kalaglagan. Dili sila makalikay niini, kay ingon kini sa kasakit nga moabot sa babay nga nagbati. Apan kamo mga igsuon, wala na magpuyo diha sa kangit-ngit. Busa dili kamo hikalimtan sa maong adlaw nga moabot ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabii, ni iya sa kangit-ngit. Busa dili na kita mga tulog sama sa uban, kundili magtukaw ug magmaugdang kita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilo ni ining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sa iyang katigayunan o gihatagan silag puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pesos, ang usa 2,000 ka pesos, ug ang usa pagayod 1,000 ka pesos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos, milakaw dayon og gipatigayon niya ang salapi og nakagadansya siya og 5,000 ka pesos. Ang nakadawat og 2,000 ka pesos, nakaganansiyag 2,000 ka pesos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos, milakaw og nagkalot sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon o nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pesos. Sir, miingon siya, gihatagan mo ako 5,000 ka pesos. Tanawa, ani ay laing 5,000 ka pesos nga akong naganansya. Maayo, buutan, og maayong sulugoon, miingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, og ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pesos og miingon, Sir, gihatagan mo ako og 2,000 ka pesos. Tanawa, ani ay laing 2,000 ka pesos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit, kasaligan ka man sa diyutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, og ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos og miingon,
Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako busa milakaw ako og gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa sir, ania ang imong salapi. Way hinungdan og tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom og naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pesos. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang og makabaton siyag labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya bisan pagani ang jutay nga iyaha kuhaon gikan kaniya. Og kining way hinungdan nga sulugoon ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo Responsorio, unsa to atong tubag? Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Tinuod ba gid na nga bulahan ang mahadlokon sa Ginoo? Kusga. Nya ngano man lagi sa ebanghelyo, di ay nahadlok sa Ginoo, gisilutan naman noon. Nahadlok gud siya. Nya unsaon man pagkabulahan nga gilabay naman noon siya sa gawas. Nya ingon ko siya nahadlok ay kunimo sir. Hadlok ay kunimo Lord. So hay may sayop ani, ang ebanghelyo o ang salmo? Unsa gud tay nga wa man ni magkahiusa? Gisayonan ka ana, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ni ay sulugoon nga nahadlok siyang amo, gilabay na noos gawas. Maghilak og magkagot siyang ngipon. Hay may sakto ani ang taga-salmo o ang taga-Hesus. Naglibog sa bitaw ko ani. Wa mo maglibog? Kamo mahadlokon mo sa Ginoo dili? Kusga? Ilabay gyud mo sa gawas, magkagot gyud na inyong ngipon adto mo sa impierno. Unsa may nano man ni naingon ani man ni akong pangutana nung libog naman nung kuan. Unsa man day pasabot ani? Ambot lang. Mahabulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo, lahi ni siya kahadlok nga dias ebanghelyo. Ang naas ebanghelyo nahadlok sa ka-istrikto sa iyang amo. Kining bulahan nga mahadlokon sa Ginoo, nahadlok nga mahimulag sa Ginoo. Muna, ang usa nahadlok sa ka-istrikto, ang usa nahadlok nga mahimulag sa iyang amo, sa iyang Ginoo. Kamoron, hain man mo nahadlok sa ka-istriktos Ginoo o nahadlok mong mahimulag sa Ginoo? Wala, kamo istrikto ra ba kay nang Ginoo? Maingon ra ba no? Ay, silutan gyud ka. Ala, gabaan gyud ka. Ala, bantay ka ana. Kana mo na mga kahadlok nga makapaimpierno. Ana, mao na. Pero ang tao nga nahadlok nga mahimulag sa Ginoo, unsa may mahitabo? Relax kay na siya. Mabungahon, daghag ginansya. Ug mao na ang hulagway sa asawa nga gihisgutan diri sa atong unang pagbasa. Wa siya mahadlok siyang bana, nahadlok siya sa Ginoo. Mao na ang iyang gibuhat, sige lang gid siya atiman sa iyang bana. Iya gyung higugmaon ang iyang bana, di gyud siya magyaw-yaw ngadto sa iyang bana, di siya mga saba sa iyang bana. Matud pas lektor ganiha, pader unsa man ni sakto ani, maghabol o maghabol.
Kay mahadlok man kuno siyang magbuhat og daotan siyang bana, iya ra jud kunong habulan ang iyang bana. Nako na mudaot ginang naong sa imong bana. Sigihan nimo habol. Dili tinuod. Ako kasuway na ako asawa, pero maghabol mo, lain siguro yung mahitabo dito laom sa habol. Maghabol ka na bang maglaba, mao na trabaho sa asawa sa una, maglaan ng kuan. Mabutaw si Mother Mary, nagla siya og kani-ganing naghabol siya og sinina ni Jesus nga wa gid tinahian, style to niya. Karon tahion man nato. Ang kang Mother Mary gilara to niya, giwibra to niya nahimong usa ka sinina nga sakto siyang anak. Grabe kayo kamayong muhabol si Mama Mary. Ang sa titawagan na in English, aning weaving. O anak, no? Bahala diya, bugo masad ko anak. So, karon, unsa may pasabot diya ang tao nga mahadlok, nga mahimulag sa Ginoo, magsigi ra gyud tuman sa sugo sa Ginoo. Kaya ang makapahimulag nato, bisan gani sa inyong pamilya, unsa may makapahimulag, kanang musupak na ka sa sugo. So kanang tao nga mahadlok, mahimulag sa Ginoo, nya mahimong mabungahon, kay magsigi ra gid siyang tuman sa sugo sa Ginoo, mahadlok siyang musupak sa sugo sa Ginoo. Kamuron, unsa may inyong gibati? Mahadlok musupak sa sugo sa Ginoo o mahadlok mutuman sa sugo sa Ginoo? Sama, nakalitan mo sa pangutana? Nahadlok ba mo nga mosupak sa sugo sa Ginoo o nahadlok motuman sa sugo sa Ginoo? A or B? Iisa ang kamot sa katong A, katong nahadlok mosupak sa sugo sa Ginoo. Isa. Okay. Wa kaabot og 1/5. Kinsa may nahadlok motuman sa sugo sa Ginoo? Taas ka mo. Ha, unsa man day mong uban? Wa mo'y desisyon? Kanang way desisyon, automatic na ilabay ngadto sa gawas. Kay maghimo gitag desisyon, matod pa ni Kristo, kinahanglan gyud mong bugnaw or init. Kinahanglan gyud mo nga yes or no. Dili gani mo mubuhat ani, iya mo sayawa. Nga mo na kadtong wa mo isa, iya na mo siyawa. Tagaan ta mog second chance. Paghimo gid mog desisyon. Saman mo, letter A, hadlok nga mosupak sa sugo sa Ginoo. Letter B, hadlok mutuman sa sugo sa Ginoo. Kinsay letter A? Maayo. Ang choir, hurot gid sila isa. Naiduha wa mo isa, gaduko ang duko. Kinsa man to ang mahadlok nga mutuman sa sugo sa Ginoo? Letter B. Dili sad ingon ako, oy kanang ni signal ra ko ba? Kamo sad no, matag-anan ra ba sa ninyo? Sige, atong suwayan. Congratulations kay gusto day mong mutuman, nahadlok day mong musupak sa sugo sa Ginoo. Kanang giingon sa Ginoo nga kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Wa mo mahadlok ana. Mutuman mo ana. Tuman dili. Kanang giingon sa Ginoo, ibaligya ang tanan nimong kabtangan o gihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Saman, wa mo mahadlok ana. Kanang giingon sa Ginoo nga pasudla sa inyong balay ang mga way balay, wa mo mahadlok ana. Kanang giingon sa Ginoo, duawa ang mga binilanggo, wa mo mahadlok ana. Unya kun ang binilanggo muduaw sa inyong balay iniglaya, inyong pasudlon, wa mo mahadlok ana. Kanang giingon sa Ginoo, pasaylua lag kapituan kapito ang nakasa nimo. Labi na gyud kun ang imong bana nangabit nagkanapo, pasayluag kapituan kapito, wa mo mahadlok ana. Ang kalibutan karon sa tinud-anay, apil na ning nagwali. Hadlok mutuman sa sugo sa Ginoo.
Pero di gyud mahadlok mo supak sa sugo sa Ginoo. No. Sugo ba sa Ginoo? Kusian ang imong anak? Sugo na sa Ginoo? Kusia ang imong anak? Yaw-yawi na? Disiplinahan na? Latusan na? Sugo na? Dili. Nya, wa mo mangusi. Wa mo magyaw-yaw. Wa mo manglatos. Oh, sugod karon ayaw na gyud ha. Ingka, ayaw sad pa diri, maunsaw dyan na, hindi na madisiplina, nahadlok na ka. Nya di na ka mahadlok mo supak sugo sa Ginoo. Ana. Kanang giingon nga pasaylua lang ang kabit sa imong bana. Sugo na sa Ginoo dili. Pasaylua lang ba ang kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa? Sugo na dili. Uy, tubaga uy. Gong dili, ingnalang gong sugo. Sana, sugo, dili. O, sugo. Kay nakasaha mo na. Ang kabit nakasaha diha nimo. Ang imo sang bana nakasaha diha nimo. Nya ang sugo sa Ginoo kay pasaylua man og kapituan kapito di. Sugo sa Ginoo, pasaylua ang kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa. Kapituan kapito, 77 times or 70 times 7, whichever you like. No, ana. Nya inyo nang sundon o nahadlok mo mutuman ana. Oh, wa gid mo ayo. Magkagot gina inyong ngipon. Wa na siya. Naabitay ni donate nato dinhi sa atong simbahan o kani-ganing karon pa man to yang gisaad tingali sunod semana kay musweldo siya karon. Wa na siya kwarta. Tak-tak trabaho. Nya una niyang sweldo mudunit kuno siya dire. Wa gid siya mahadlok nga inig sunod. Makubid na pod siya, makwarantin na pod, wa na siya trabaho. Nya akong ipangutanan ako inspiring kay kada. Wa man ko ni lupig man sad ko nimo. Wa na ko kay hapit kwarta nya mudunit pa jud ka dire. Nya moingon day siya nako, Padre, sa sige na kong paminaw sa imong wali ba, din amang ko mahadlok way kwarta, din amang ko mahadlok mapobre, nga magkamang sa kapobre, di namang ko mahadlok nga mamatay gutom. Ganahan na kay ko Padre nga mo donate diha. Nako, sige yung donate. Sige yung donate. Naman gani way trabaho arang-arang no ni siya pagkabutang. Arang-arang pagkabutang ba? Just recently Pader, di ako i-donate, idugang nako para mahumanan ng imong mga slots, mahali na naghurot. Nako, o sige, siya pero kay di man ko kagawa sa balay Pader, kay bawal man in town ko. Sabot, senior na siya, kanang taas o gidad ba? Ingon din siya nga, ikaw lay ari dire, pick up pala. Nako, akong pick upon. Di ako din giadto. Nako, stan, gini mga tiguang, mamarahig pag yung pa-pick up. Di akong giadto dito. Pag human ako to, siya kita mo sa kanang mingaw kayo sa Pader, gamay ra ni akong kuan pero ikaw nalay bahala ana ug unsao na nimo. Daghan pa jud kay sa gipakapin nga kanabang mga basahono na pag mga para pahit-pahit tingitos na mga tisyo ba. Nako, ano man ning padaha para tingitos quarantine tingali nana. Uy, pag-abot na dire nako o kana gidonate na siya na isobre dihang gamay nya kuan siya. Unsa man ini ang gipangputos Pader nga humok-humok man ni nako mga tisyo tingali na kanabang para sa kamot ba. Siya murag dili man Pader pag ukab sus binandol man day nga kwarta tag 500. Ang iya dayang gidonate 200,000. Nya wa jud ko magtuo ba nga iya tong buhaton. Relax kay siya. Nya tanaw nako, tiwasono naman sad. Ano bang basta ade joke ra na. Sorry mama, nakabati ra ba karon. Ako lang ning giagig joke ba, pero ang ako lang kana bitang tao nga wa nay kahadlok. Kanang generous kay mohatag. Nga hasta ako masyak, mo to pag-abot ako diri ako siyang gitiksan, you surprise me. Imo kong gipakuratan. Ingon siya, God has full of surprises. Ana siya. Unsa ka igaugma ano makadungog siyang namatay ko? Mingon siya, gi-surprise akong father da. Relax ra kay na.
Kamo, ma-surprise pa mo. Di oy, relax kung nagsunod ka sa Ginoo. Nga naman, kahibaw na kang daan nga daghan gyud ang ihatag sa Ginoo basta magsunod niya. Tanawa ha, ang dunay iyang 10,000 sa pila to? 10,000 gihatagan ano og additional 1,000 kay matud pas Ginoo ang naay iya hatagan pagdaghan pa nga di na gani niya maato pagdawat. Pero ang way iya kanang sigig kahadlok kay istrikto ang Ginoo, kanang mahadlok motuman sa sugo sa Ginoo, hasta ang jutay nga naa niya kuhaon pa kuno. Tanawa mong mga mahadlokon sa Ginoo, kanang di gyud ka hatag bas iyang kwarta ngadto sa iyang silingan ba? Sigig yung paningil anang utang. Tanawa, bisan ang jutay kay ninyong smile, mawa. Kagamay ra anang smile, pero pila ra goy presyo anang smile. Lingi ako no na imong tupad, smile pira may bayad ana. Mahal jud kay nang pag-smile. Kabarato ra ana. Gamay ra jud kay nagpresyo, pero bisan pa kana kuhaon sa Ginoo, tan-awan ang kasigig paningil sa utang, kusmod kay ignaw. What na smile? Bisan ang smile nga dali ra gyud unta kay ihatag. Mawa oy. Di ba? O tanawa ng mga asawa nga istrikta kayo, mga maldita kay ngadto sa ilang bana. Hasta nano ng ilang bana, kuhaon pa sa silingan. Pildihon lagmid. Kana mga gwapa kay mga asawa, kusog kay mo make up, mga mahalon pa kay make up, tagpila na katawsa ng ilang badlis dire, magpa-parlor pa nagtag 10,000 ang bayad, tag 50,000 ang bayad. Oy, pildihon lag sekretary nga wa gani hapit panot brush. Nga naman, mao lagi na. Niingon si San Pablo, pagbantay mo ha, sa ikaduhang pagbasa, pagbantay mo, kay kinirabang panahon sa Ginoo, muranig kawatan, apan bulahan mo nga mahadlokon sa nga matinumanon sa sugo sa Ginoo, kay di gyud mo makuratan. Di mo makuratan. Ang katapusan sa ang pag-abot sa Ginoo, dili murag kawatan para ninyo. Kung dili, usa ka okasyon sa kalipay. Kana bang makabantay din ba? Kani, lipay jud ko ani. Kay makatuma na sad ko sa sugo sa Ginoo. Muna pagtan-aw nimo sa imong anak ni suyop, ingka kani, makatuma na sad ko sugo sa Ginoo nga pasayloa ang nakasa nimo. Na doon kapila ka nakasuyop siya, tulo ra gitira na koron ma. Ay, katulo sa koron makapasaylo aning panuway nako. Pero ni imo mangipasaylo. Uy, ang imong silingan, nikatkat mas inyong koral, ning nangawat man. Ingka alan, ana sila ing okasyon nga makapasaylo ko. Ana, Lord, salamat nga nikatkat nis koral. Ana, uy, gilibak man kas imong ugangan, gitabangan pag sa imong mga bayaw, gidaot kag maayo, gipost pa jud kas Facebook, ang nilike mga 1,000 ka buok, gala kadaghan sa kong pasayloon, 1,000 ka buok. Salamat Lord, salamat gyud kaayo. Ano? Di na ka makuratan, di ka nagtuo mo ko nga friend bi aning animal dako, giblipak man ko, gidaot man ko. Ay ayaw nagkasyak. Ay nagkasyak. Nyag na mo text nimo nga ang bana nimong buutan kaayo, do na dedo kabuk anak dito silingan ninyo. Ayaw kasyak. Mingon ka, upat na say akong pasayloon. Ana. Salamat kayo Ginoo. Di ba? Relax kay ka. Namamuka o yun. Sige nga rin. Manindog na lang tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi og sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen.
Mga igsoon, sa ato unyang pag-atubang sa hukmanan sa Dios, muhatag kitag husay sa mga gasa nga atong nadawat gikan kaniya. Busa karon mudangop kita kaniya sa iyang lamdag ug panabang. Muingon kita, Amahan, tabangi kami. Amahan, tabangi kami. Nga ang simbahan, kanunay magpahimulos sa daghan ug nagkalain-laing mga gasa sa iyang mga sakop, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang mga kagamhanan magtahod sa laraw sa Dios, pinaagi sa pagpanalipod ug pagpalambo sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na sa hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na sa atong gipahinungdan karon, mutipon na sila sa walay katapusang kalipay sa ilang agalon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy kanimo diha sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace, peace.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, matagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi, ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamahanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel, San Roque,
San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagka mabungahon, mudaghan ang atong bahandi. Nya unsa may makapadaghan, mahadlok lang gid ta nga mosupak sa Ginoo. Mao ra gid na siya. Sige lagi tagtuman sugo sa Ginoo. So atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan ngaming alagad nato karon. Una, ang naglimpyo sa ato dinhing simbahan aron maandam sa atong paggamit nining misaha karon. Ang atong mga barangay tanod, barangay officials nga nagbantay diha sa atong traffic ug sa atong parking. Ang atong mga frontliners nga mao ang atong mga Eucharistic lay ministers ug mao say nagdistribute sa Holy Communion tabang nako. Ang atong lectors, ang atong salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang nagmanage diri sa atong kaning sayon ani atong mga IT, ang ato diring nag-atiman sa sound system, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong nag-decorate sa simbahan, ang atong mga offerers katong nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga mao sila si Alan and Nita Pitogo and family. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. So mga pahibalo, una, aduna kitay mass wedding nga ipahigayon dinhi sa atong simbahan karong sunod tuig, February 13, 2021 at 9 a.m. dinhi sa atong simbahan. Pasiugdahan kini sa mga sakop sa atong Family Life Apostolate, nanguluhan nilang Brad Loloy ug sa iyang asawa si Sister Raquel. Ang basic requirements, nagtipo na sulod sa 5 ka tuig pataas o civilly married og nagpanuigon og 25 anyos, 25 years old pataas ang banag asawa. Alang sa kompletong detalye adto alang sa atong opisina. So naamoy mga silingan dihang nagpuyo-puyo, ala pakasal na February 13. Ang deadline sa pagpang-apply niini unya sa katapusang semana sa Disyembre, last week of December. Ikaduha, aduna na kitay misa dinhi sa simbahan sa alas 5 sa buntag, matag Domingo, sugod karong umaabot November 29, 2020, first Sunday of Advent. So palihog og pahibalo niini sa inyo mga kaila og mga silingan. So alas 5 sa buntag, magsugod sa November 29. So next week dili pa, igsunod pa gyud. So panabi mo ha, alas 5. Katong ganahan mo simba og ngit pa, kanang murata gamisa di galyo, hala panganhim og alas 5 kay basig ang mga ungo ra dinhi moy among misahan. Mag-abat-abat lang sa ta. Ikatulo, sugod karong bulan sa Disyembre 2020 ang pagparehistro og kasal dinhi sa atong simbahan kinahanglan himuon labing dugay 90 ka adlaw, 90 days or pilam ng 90 days, 3 months. Sa dili pa ang pitsa sa kasal. Why reservation fee nga pangayoon apan dili na usab pwedeng usab-usabon pa ang pitsa nga giparehistro. Mo nay atong kuan kay ang pagprocess ba. So 3 ka buwan sa dili pa ang kasal. Exempted lang ani kaning atong mass wedding kay ang motrabaho ana ang ato bang FLA. Pero kamong nag-schedule og kasal kinahanglan 90 days before sa inyong kasal na rehistro na mo dinhi sa atong opisina. Ikaupat, pahinomdom lang ni ining mosunod nga mga lagda nga murag giabusuha ginagmay. Una, ang pagparehistro sa bunyag para sa adlawng Domingo dawaton hangtod lamang sa alas 6 sa hapon
sa adlawng Biyernes. So magpabunyag kay mog Domingo, irehistro gina siya 12 alas 6 sa hapon sa Biyernes. Unya kadtong magpabunyag sa laing mga adlaw, kinahanglan nga magparehistro 12 duha ka adlaw, 2 days sa dili pa ang pitsa sa bunyag. So kuan ha, pilihog lang taon. Ayaw mo basig mag-uol mo ba among balibaran unya giihaw ng inyong baboy didto. Balibaran gyud mo. Sorry kayo, may pag inyo na lang dadon diri ang baboy, tabangan natog kaon. Nya ang bata bunyaga na to sunod semana nga wa nay baboy. Ang ikaduha, nga mura sa ni giabusuha ginagmay. Ang tanang pamisa dinhi sa simbahan, kanang basahon dinhi sa simbahan, adto itonol sa opisina. Dili dawaton ang itonol dinhi sa simbahan. Kana bang magbasa na diri nya mudali-dali dig suwat nya, tonol dayon. Dili na dawaton ha, didto mo agi sa opisina. Ang motonol diri automatic maimpierno. Sunod. Karong Domingo ha, karon ba? November 15, 2020, mauna ang katapusang adlaw sa pagbaligya nato sa atong love offering slots nga tag 1,000. Katubang 3,500. O ana, karon last day na ron. So dawaton pa ron ha. Ang di makahatag karon, sorry na lang. Pero ang kadtong nag-pledge ni Saad, nakasaad na, pwede ra ninyo ihatag ang inyong mga pledges anytime in this life. Nya ang total nga nahalin sa atong love offering slots as of yesterday, November 14, 2020, miabot na og 3,644. So, nilapas ba? Daghang man ni hangyo. So, ato lang tagaag chance. Kanira bang love offerings makapadaghan ni sa gugma? Daghan ko kayong asawa nga, sige giyaw-yaw sa bana. Paghatag nila love offerings, take sila nako. Dinadyo kuno sila mangaway sa ilang bana. O, kanan, nakuambot kag makamatngon silang naikabit. Di ba kagyapon sila mangaway? Pero ang imong gugma ba, i-multiply kay love offering man ni siya atong slot ani. O, salamat kayo sa tanang ni palit nya magamit ni nato sa tanan nato diring proyekto sa simbahan. Ikaunom ug maoy labing importanteng pahibalo. Karong November 24, 2020 adlaw nako. inyong parish priest. Nya ang akong plano sa akong adlaw, manghatag ko og mga 5 kilo rice plus canned goods ngadto sa tanan natong mga kabos nga mga parokyano. Sa una mo budget ra man tag mga 1,000. Karon og naapay sobras 1,000 ako nang himuon. Nya asa man kog kwarta nga ang hastang akong kolekta ako namang gihatag dinhi simbahan. Magsalig ko sa inyong donation. Kadtong gustong mutaas pang kinabuhi, hala hatag mo og donation para sa akong birthday, atong ipalit og bugas og mga canned goods. So naatay panginahanglan dinhi tingali mga labing minus 100 kasako nga bugas. Kana lang sang arang-arang og klase nga bugas ha. Ayaw na kadtong murabitag diha ra bay gihatag bugas din namo perti namo lungag. Sorry lang sa nihatag, wating ito siya kahibaw. Daghan na kayong mga gipangkaon sa agup-up ba? Ana. So, kuanan karaan natin ito. Wating ito kahibaw ang gapalit kay igor man to siyang nipalit. Sorry kayo. Check up sa ninyo arang-arang labing minus tingali kanang mga Dunya Consita, mga nana ba mga nga tawa man mo. Nga mo apil man kog kaon ana. Naunsa man mo? Inyong pakanong pare og dili mayo kana mga inana, mga ganador, mga kuan ba, mga Lion Ivory, mga inana, good ka na lang. Mo lang na labing minus. Onya, mga canned goods, sardinas, mga kanang noodles, pwede gyapon, mga kanang mga mga biplop, uban pa. Ihatod lang din sa atong simbahan or i-message lang nako kung gusto nyo ipa-pick up. Ana, kay ako nang ipanghatag karong Sabado manghatag kay ngato mga lay ministers nga moy atong suguon, di man sila kalugar og Domingo og laing mga adlaw kay trabaho man sila. So dawaton anako hangtod sa Biyernes
Ang madawat nako sa Biyernes mao na nay ako ipanghatag. Nya inig ka 24 adlaw Martes kung buhi pa ko, ang akong gamay nga share sa binirthdayan, inigmisa nako sa buntag, ako may mumisa sa buntag kung buhi pa ko, inig after ana na ay mga packed meals nga ipanghatag. Nya inigmisa sad sa kuan sa udto sa 12:15, basig ako gyapon mumisa, nagya po ipanghatag og sa 6 o'clock in the evening. Maura na siya. Mao na to. O buhi pa. So salamat sa inyong pag-ampo ha. Ika 57th birthday ni nako kung makaabot pa ko. 57th birthday. Kinsa man dihay 57 ha. Patyono na mo. Kani mga edad 50 ngadto sa mga 70, mao man niya mga patyonon karon. So ako qualified nako. Sa dilag mamatay oy. Total nanabita mo stained glass diha. Nindot na bita kay kog pasuhanan, ani basta ko dinhi magpalubong. Pero kamo say mamatay, misahan sa tamog maayo. So manindog na ta. Pagbindisyon sa mga kalag. O Amahan, nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw, uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pag-ampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo, niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon, hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Mayong buntag, ayo-ayo sa pag-uli.